Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Wa sila kalibutan. Hindi pasayaw silang tanan sa ako mga pad sama sa mga robot. Ug mahimong pasayawon ko sila ug kontrolon hangtod kano sa akong gusto. Ug hangtod na nga makontrolar ko ang tibuok Pilipinas pinaagi sa akong kaybaw. Pinaagi sa akong utok ug sapi. Kay mas bright ug utukan ko kay ni John Milgar. Mas intelihente ko kay niya. Nahinanok ug maayos brandy siyang pagkatog bisan pag-bag-o pa siyang abot hagok dayon. Mura siyang patay nga natog tungod sa iyang kapok. O dini gali siyang makamatikod bisag unsay akong buhaton nga kasikas nga mahimo. Be, buli ka itong patawi. Sa'y kalibutan. Ay, kaluos kong bigoy. Pero, kinsa ka magyod, Brandy. Kinsa ka. Nga nung kinahanglan nga imo pa kong iamong sa imong pagkatao. Si Brando, ano ba siya? Branch, daw sa ka, oy, Branch, oy, Branch! Ano ka? Kasi ang bata. Ay, voltage kayo. Mitutok siyang mayon ako. Hadlo kayo siya tanaon. Branch. Ay, kung hadlo ka, Branch, ha? Kailangan ako, Branch, ha? Kailangan ako! Branch! Pag-clear di, ha? Huy! Bulat ako nung nagamay mo mataron maklaro kung ni mo kinsa ko. Anong... Wa man ko magkailan mo. No, nakailan ka na ako eh. Mano ko taon? Ako, kinsa mo ko be. Ako si, kinsa ko, be. Kailan ka na ako? Kinsa ko? Nagkailan ka na ni mo. Unya mga tanah pagid. Kapalusupos. Bida na tinubar. Ay, naniguro lang ko nakailaba ka na ako. Di, wa ko mangutana para sa kong kagalingon. Ikay akong ipangutana. Kay sigaw mga gimata. Kuyuhan mga ko. Mura ka pa ako na kung tawhana ka. O baka ha? O kalitan mo kung ni mong tuok. Aw, patay ko na rin. Kung dili ka gusto matuog na ko, Jumbo. Biyai ko. Brancy. Nasuko ka? Ha? Nga no masuko ngay. Sige, biyakati ka. Basta masuko ha. Buwabi ako masuko. Unsam ta kundam ko. Kinsa pa ka mga tawanang diha sa kundam ko. Familiar sila alang ako. Pero wa ko minumduman kung kinsa sila. Kinsa pa katong duha ka mga batang lalaki. O kinsa pa katong duha ka mga batang lalaki nga sa akong pagsabot. Managsuon. Kinsa man sila.
Sige lang tagpaso-paso, ani. Naglibog. Daghan ng mga higayon nga di masabot si Brando. Hapit na yung ko, di makagwantan kim tanga ba? Babysitter sa tiguang pre! Huwag magani ko babysitter sa akong anak. Oh, sa bagay. Ano ko yan? Di ko kusad ko mga anak, kay laki mo ko. Di man ko bumabdos. Paso-paso na sa Jumbo. Paso-paso. Jumbo! Mandat! Ay, unggoy! Sakit sa tawag ni mo na ako, Jumbo. Ay, maunggoy ko kapakot kanina akong luwag. Ay, sorry. Ikaw mo din na mandat. Maikaw mandat karon diya ron. Unggoy, ha? Usbarog imong unggoy. Dili ba? Tan-aw takin sa imong unggoy rag maiko kaswalop na ako ining luwag. Oy, di man naman kaunggoy luwag. Kung hapakon kag luwag, mabaki mo kuno ka. Ikaw man di ay ni mandat. Ako gyud. Ha? Ako bitaw ni? Ha? Be. Ngano gitawag ko nimo unggoy? Giunggoyon ka sa akong naw, ha? O, nga nung imo masag kong sa palungon ng luwag, ha? Nga nung walapan ko nimo, bula ko sa golf? Oh, kay ngano ayaw pagbuot kay imo pug kong ginag unggoy, ha? Tawag mo ko nimo unggoy. Giunggoyan ka ni nako, giunggoyan ka gyud kagwapa ra nako. Forbida. Mingo di ko unggoy, wa matingali. Ilumay? Wala. Wala, bita, wala. Unsa man dito imong gisulti? Diyang gipakalitan ta ka? Oh. Dili ba miingon ka bang unggoy? Maura di, ha, imo magugo pagkalitan. Nakalitan sa ko sa kong reaksyon. Unggoy ang imo paminaw, bisag dili unggoy ang akong isulti. Nakalitan sa Sigurado ka. ka? Sigurado kang dili unggoy ang Ay, imong oo, gisulti? dili lagi to unggoy. Kay unsa man dito ha? Ngan man to. Unsa nga na? Kuan, nindot kay nga na. Unsa lagi? Ang aya juga to. Daoy. Unsa man to nga na, Jumbo? Nga, angayan man ka di ay ko? Espesyal nga ngan, espesyal. Espesyal nga nga! Hala, uy, espesyal gyud ay ko nimo, Jumbo. Ay, oo, uy, espesyal juga. Espesyal to nga nagod akong gilitok gani, ha? Sige na lagi, unsa man tong ngalana nga. Imo gitawag nako, be. Hala, uy, ganahan gyud ko to. Ganahan jud ko, daoy. Gusto ka masayod sa tong halana? Gusto gayan? Chita! Kanindot ko na ng alana, Jumbo. Espesyal gyud ay Ah, tuod, ha? Nisyo, Roy, wag kasabot ka na. Espesyal ko lang halana, mandat. Chita. Kay kanang tanang chita, ikaw ro mang yung pinaka-bright sa tanang chita. Nga makasulti. Unya ikaw ro yung chita nga dili balbon. Kadiyot ra? Nga, no? Unsay sa tanang chita ako rin makasulti, ha? Kay, unsa magin ang chita, Jumbo, ha? Unsa na? Pagklaro, ha, Jumbo? Ha, pagklaro? Kay ang pagwalop ko naman sa luwagan ng naong Ay, mo. makar, ha? Makar lang. Makar lang, chita. Makar. Karma, Makar. Makar, ha? Ayaw sa utaw kag chita. Kay wak pa ko kaklarong unsa ng chita. Kwan, kanang dat. O nga no, bo. Ay ipasabot anang dat, mandat. Ay ipasabot anang chita. Sikat na! Sikat? Oh! Siguro kang sikat? Ay, uy, siguro yung kayo. Naaboy mga leksyon sa eskwelahan sa una, labi na sa mga libro. Aw! Sikat yun ay tuod na. Kay naamang ka sa mga libro ng chita. Ay, umuling. Ay, salamat, Jumbo, ha? Unya kay, ganahan man ko ang ginganlan ko ni mo chita. Sikat man na. Karon, ganahan sa kung musikat ka? Ha? Aro duha datang sikat? Ha? Mao nga, tawgon sa takag, Chito! Unsa? Hoy. Oy. Hoy, Chito! Chito! Usa karon? Kadiyot mandat, ha? I have my pungkol. Kadiyot kayo. Madungog ni Jumbo ang tingog ni Brando sa iyang cellphone nga nag-isulti kaniya. Apan ako ang iyang gikasulti.
Kadugay ba ning gitubag sa animal? Kadugay ba? Hello, sir! Sir! Hello, sir! Sorry, sir. Dugay ko tubag, sir. Jumbo, kumusta? Uy, Brandy? Ikaw din eh? Ang doktor, ang professor. Oh, pagtarong diha, oy. Pagtarong diha, porbida. Brandy, ikaw din. Imo rin tingog, klaro kayo, porbida sa nimo. Kung di ka gusto mahunod kamatay ang pamilya, Jumbo, tak-uba ka ng baba mo. O paminawag ka. Busing, ikaw ka, busing, doktoring, profesoring. Hilong! Oh, sorry, Dok. Sorry. Kumusta si Brando? Oh, natug, Doki, natug. Matay, Doki, ang imong tingog, murag yung si Brando, no? Di asa ka monitor. Wa siya matuog. Na siya magpaingon mo. Oh, Kisay mo kikasulti cellphone, Jumbo? Gido ko. Mamatay ko. Brandy, ikaw ha? Ikaw na? Siguro ka? Gago nga tsubo. Gago sa tanang gago. Bugo. Dili makasabot. Gipalagot ko sa panuway na. Pero, sa laing bahin, kumusta nakakaroon si Elaine? Taod-taod nang wa may magkakita ug magkasulti pisan sa sale na lang. Elaine, hangtod kanus apa kong mag-antos akong pagkabuang nimo. Hangtod kanus apa. God, nahibaw ka kung unsa ko kamahal si Jana. Nasayot ka kyud ini. O gibuhat ko ang tanan aron malimtan ko siya. Pero dili gid ako siya malimtan, Lord. Dili gyud. Kay until now, I still miss him. I still love him. Si Robert. Hello? Hello, Elaine. Kumusta ka na? Jan? Ikaw ba kini, Jan? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!